Pagawas na mi sa subdivision kay lagi mo adto daw mig Camari Hills Car Car. Layo pagali mi gipataas na ni Kuya Guard ang bomb gate. Kay excited ba niya uy? Kay nakaluto naman mig rice ni palit na lang mig sudan kay lagi didto daw mi manihapon. Hastang hilasa o mura jud siyag bata nga ga-enjoy sa iyang mga nakita sa dalan. Syempre tungason jud kaayo ni siya kay pabukid man atong adtuan pero kaya jud kay sa bao-bao nga among gisakyan. Grabe hag power Mas nindot gyud nga moanhi dinhi alas 3 sa hapon to alas 7 sa buntag kay bugnaw jud kayo ang klima anang mga orasa. Magkurog-kurog jud ka sa katugnaw. Ginaanhian jud ni diri kay tungod nindot jud kaayog view. Makita ang dagat ug ang green nga mountain sa palibot. Nagdali-dali day mig panihapon kay abi namog muulan na kay dag-um ra ba jud kaayo. Pasalamat ra jud mi nga wala ra jud kadayon. Kinsa may shitso nga dili malingaw nga bugnaw kayo ang hangin diri. Tanang laag namo